Okay, mga igsoon, mayong buntag kanatong tanan. Una sa tanan, dinhi sa tibuok nga dapitan, mayong buntag. Yun man sa atong alangdon nga mayor, mayong buntag, o sa iyang vice, sa tanan nga mga konsihalis, sa atong nagbayan sa dapitan, mayong buntag kaninyong tanan. Hindi ako malimot sa pagpay katahuran sa atong igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. Mayong buntag usab alang sa Pilipinas ug may gabi kanimo diha para sa Amerika. Mayong buntag usab sa tanan nato nga mga kababayan, mga Pilipino diha sa Amerika karon nga nagtan-aw sa atong live sa Facebook. Kay kini atong programa dili lang kutob sa radyo, kundi live usab kita sa stream o sa Facebook. Mao nga makita kita sa tibuok nga kalibutan, makita kita sa bisan asa sa kalibutan. Ugaling lang kay kaning atong language, Bisaya man, kay mauman kani ang pinulungan karon nga ipalaganap sa Ginoo sa tibuok nga kalibutan. Mao nga ang makasabot ani kadturang dunay interpreter nga Pilipino alang sa mga tao nga dili Pilipino. Kay kaning sinultihan sa kalibutan, mga igsuon, panahon nga sumala sa natakda sa buluhaton sa Dios. Sama sa unang panahon, sa panahon sa mga Israelitas, sa wala pa sila bihaga sa Babylonia, ang priority nga pinulungan Hebreohanon gikan pana ni Abraham. Sa diha nga niligid na ang panahon, gigamit na po sa Dios ang pinulungan nga Grecianhon. Mao nga doon na dayoy mga scholar nga mga katong gitawag og Septuaginta nga nag-eskwela pagka-Greek aron nga matranslate ngadto sa pinulungan nga Grego ang pinulungan nga Hebreo. Sa niligid na po ang panahon, nikuha na po ang pinulungan nga Latin. Mao nga doon na po yung mga scholar nga nagatuon sa pinulungan nga Latin aron nga sa ingon ni ana ang pulong sa Greek, ang pulong sa Dios nga gitago sa pinulungan nga Grecianhon matranslate ngadto sa Latin nga pinulungan ug hangtod nga na-translate sa English. Mao nga kaning pinulungan apil ka na sa kalihukan sa Ginoo. Sama sa akong ipasabot karon nga sa matag yugto sa buhat sa Ginoo, may mga pinulungan nga paggagamiton ang Dios ug mao karon ang yugto sa pinulungan nga Binisaya. Kay kanang ding harian magsugod man sa siyudad sa dapitan nga mao ang nga Binisaya ang sinultihan. Mao nga sa wala pa maabot si Dato Pagbuaya niadtong 1563 gipuy-an ang
ang dapitan sa mga subanon nga dili binisaya ang sinultihan. Mao nga kadto si dato pagbuayang nga taga Bohol, Bisaya man kadto, gipapahawa sa Dios ang mga subano sa hinay-hinay nga pagpapahawa kay aron nga ang hari nga pinulungan sa dapitan binisaya. Ug mao ang hinungdan nga kinahanglan ang tanang mga foreigners, tanang nga mga tao sa kalibutan magtuon sa pinulungan nga binisaya aron makasabot sa pinulungan karon sa Dios nga binisaya. Mao nay tinuod ana. Mga igsoon, mayong buntag yay sa tanan natong tigpaminaw sa Facebook. Diya sa Semirara Antique kay Bishop Arturo Amaba sa iyang pinalanggang asawa o mga anak, sa iyang mga igsoon, mga ginikanan, kaparintihan, mayong buntag kaninyong tanan. Kani atong gihisgutan mga igsoon. Kaalam kani nga supak sa kaalam sa kalibutan. Kay kaning kaalam sa kalibutan duha kani kabahin. Dunay kaalam nga espirituhanon ug dunay kaalam nga kalibutanon. Ang kaalam nga espirituhanon kinahanglan nga pagatukaron sa mga tao nga espirituhanon usab. Kay dili man ni maabot sa pagsabot sa kaalam nga kalibutanon. Tungod niini, gikinahanglan sa mga tao karon ang pagpuki sa mga kaalam nga dili kumun sa naandan nga kaalam sa kalibutan. Kay diha sa kaalam nakasalalay ang tinuod nato nga kinabuhi nga mao ang atong kaluwasan. Ug tungod niya na kay duha man kabahin ang kaalam, kinahanglan mutuki kita, mususi kita sa tanang kaalam sa kalibutan. O ang kaalam nga nagahisgot sa mga butang nga malisod o malalong, kinahanglan kani nga pagatugkaron aron nga masabtan ang tinuod nga kaalam nga espirituhanon. Sama sa atong topic nga kanang Holy City, mao kana ang balaan nga yuta o syudad nga diha magsugod ang gobyerno nga iya sa Dios. Kung si Kristo nagsaad nga siya mubalik o muhari ipon ka na tong tao sa kalibutan, doon na dayon pangutana diha nga kinahanglan nato tugkaron pagkasabto. Unang pangutana, kung siya mubalik, kanus ang kanak mahitabo. Unsang tuiga, unsang adlawa, unsang pitsaha, unsang bulana. O kung siya niya na sa kalibutan, asa dapit sa kalibutan, siya bubuha. Kining duha ka pangutana mga igsoon, dili ni mabasa litra por litra sa Biblia. Ang tubag ani dili mabasa litra por litra sa Biblia. Pero naa diha natago ang tinuod nga kamatuoran. Naa diha natago ang tubag. Naa diha natago ang atong kaluwasan.
Kay kung mangutana kita sa mga preacher karon, kung kanusa ka ng adlaw, ang teksto nga kutloon ana Matthew 24:36 yun, wa na lain. Kay unsa may giingon sa Matthew 24:36, apan sa mga adlaw ug takna, walay bisan usa nga nasayon, bisan ang anak, o bisan ang mga manulunda sa langit, bisan ang anak, gawa sa amahan lamang. Kani nga bahin sa kasulatan, maoy nahimo, maoy gilansang sa mga tao karon. Kay mo may gilansang sa ilang mga magtutudlo sa ilang mga bundok nga wala gyud masayon. Apan kung atong ipadayon sa unahan sa Matthew 24:43, naa dito ang sulban sa usa ka sambingay nga nag-ingon, apan hibaluy nga kung ang agalon sa panimalay, amahan sa panimalay, nasayod pa, unsang taknaa sa kagabihion moabot ang kawatan, magtukaw siya. Ug di niya tugutan nga ang iyang balay sakon sa kawatan, pagagupon sa kawatan. Mao kani usa ka pananglitan nga gihimo ni Ginoong Jesucristo sa tanan nga mga pangulo sa mga tinuuhan sa kalibutan. Kay kanang panimalay diha, dili man ni panimalay nga tulganan natong mga bili. Dili man ni panimalay nga atong balay sa literal. Usa ni kapundo nga ang mga sakop nini matawag dayon mga anak, o ang nagtukod sa maong pundok mao ang ilang amahan. Karon sayon ra nato pangitaon sa tanang sikta sa kalibutan, diin kita maluwas. Kay kung pangitaon nato sa tanang mga pundok ang kaluwasan, diin kita maluwas. Dito man ta sa tingog ni Hesus nga hibaloi nga kung ang amahan sa panimalay nasayod sa takna sa pag-abot sa kawatan, di inatugutan nga puslutan ang iyang balay sa kawatan. It means di niya tugutan nga malimbungan ang mga tao nga naman nakahibaluhan siya sa pag-abot sa kawatan. Kinsa man ang kawatan sa sapingay, kung atong basahon sa Pinerea 16:15, ipamatud-an sa kasulatan nga ang maong kawatan mao ang panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Sa laktod nga pagkasulti, kanang Pinerea 15 o 16:15, mao kanang giingon sa Matthew 24:36 nga adlaw ug takna nga wala masayri ni bisan kinsa sa iyang pagbalik. Mao kanay sumpay nga mga teksto, sumpay nga sitas. Kinsa ang makasulbad anang tanan, katurang amahan sa panimalay, diin nasayod siya ng taknaa sa pag-abot sa kawatan. Sa tupadiha ang atong kaluwasan. Mga sa tanang mga pundok sa tibuok kalibutan, ang atong kaluwasan naa dito natako. Busa dili nato basta-basta nga ang atong kinabuhi ipiyal nato na lang sa bisan kinsang magsasangyaw kay tungod na siya daghang teksto na memorize niya ang mga sita sa Biblia. Maayo siya mo in English, maayo mo in Latin. Dili na pwede nga tungod lang ana atong ikapiyal na atong kaluwasan. Kay ang paglitis ani, ang investigasyon ani, pangutanon ra nimo
ang itubag ang inyong Pangulo walay nasayon, kinutlo ikan sa Matthew 24:36, mga igsuon, wala diha ang inyong kaluwasan. Gapaabot kamo sa ngit-ngit pa, sa ngit-ngit pa sa tanang ngit-ngit ng inyong ipaabot. Wa ko'y paglaom diha sa unahan nga inyong makutlo. Kung dili ang unahan mao ang paglabay sa ngit-ngitan sa gawas nga sa ato pa inyong kamatayon. Kay dili yun makaluwas ang Pangulo kung ang tubag igo ramudangit sa Matthew 24:36. Dili makaluwas ang Pangulo kung ang tubag igo ra sa pag-ingon mamandam kita kay wa kita masayon sa adlaw sa Ginoo. Never ka nang makaluwas. Nganuman gubon sa kawatan ang iyang balay. Mao nga di na to basta-basta ipiyar ang atong kaluwasan mga iso. Tungod nini matud pa sa Dios ni ata karon sa pinakadakong tahas sa Ginoo ang dapat kakalisin ay kalisin. Wa na'y pasaylo, mo na'y buot ng ipasabot. Munang di ko mananambal. Daghang muduol na ko kay magpatambal, di ko mananambal. Kay ang dapat kalisin ay kakalisin. Sa pagkakaroon panahon na walay lain nga makaluwas atong kinabuhi kundi kita mismo. Pinaagi sa atong paghimpit sa tulo ka dalan. Pagtuo nga hingpit, pagsalig nga hingpit, pagpangalagad nga hingpit. Ngunit tulo ka dalan nga paghihimpiton sa tao aron siya maluwas. Nganong gikinahanglan ang pagtuo nga hingpit? Tungod kay kung moabot na ang kaalam nga ipadalao sa Dios dinis kalibutan, kabuang kani diha sa mga tao. Mahimo kani nga kabuangan nga pagkatanaon alang kanila. Kay ang saad sa Dios laglagon ang mga maalam nga tao aning kalibutanan. Atong basahon ang unang Korinto kay nahisulat kini, akong pagalaglagon ang kaalam sa mga manggialamon ug akong pagapakyason ang kahai sa panabot sa mga mahait o sa labutan. Unsa kunoy buhaton sa Dios? Pagalaglagon niya ang mga manggialamon. Iyang pagalaglagon ang kaalam sa mga manggialamon o pagapakyason niya ang kahait sa panabot sa mahait o sa labutan. Unsaon ni pagpakyaso anan kamo? Padad-an o kaalam nga supa sa inyong pagtuon sa kasulatan. Kasabot mo ani? Unsaon paglaglag ang kaalam ninyo nga inyong gitun-an o kadilma katuig, 10 katuig, 20 katuig. Padad-an kamo o kaalam nga
makasupa sa inyong gitun-an. Supa sa inyong eskwelahan. Mao na ipaglaglag sa Dios kay pag abot aning kaalaman dinhi sa kalibutan, hugaw kani sa inyong mga mata. Hugaw sa inyong mga mata. Hugaw sa inyong kasing-kasing. Nga naman, kay ang kaalam sa Dios kinahanglan pagatugkaron sa espirituhanon kapag tugkad. Kana ganing imong kag-espirituhanon, wala na'y eskwelahan sa ibabaw sa yuta. Ang kaalam na espirituhanon, walay eskwelahan sa ibabaw sa yuta. Mao nga ang atong Ginoong Hesus wala makasinati pag-eskwela nga giluod ang mga Hudyo nga mahimo nilang magtutudlo ay wala lagi maka-eskwela. Kay ang kaalam nga diha sa kasing-kasing ni Kristo, kaalaman nga espirituhanon. Mao nga lisod dayon ni pag-abot pagasabton sa inyong kung inyong itandi lisod dili ninyo ni madawat. Mao nga dunay mga pangutana. Diin man siya po anang kaalaman niya. Diin man si misterya po anang iyang kaalam. Kinsamay nag-ordina niya pagka-Santo Papa. Di man ko Santo Papa. Papa raman ko. Sila man po'y katawag na ko nagpapa, di man ako. Huwag man ko mag-inon nga papa ko. Huwag man ko mag-inon nga Santo Papa ko. Pope ko wala man. Mga kamong nagtawag na ko nga papa or pope, tubagan na ninyo. Nga no, nagitawag ko ninyong papa. Kinsa ba nagsubo ninyo anak? Nga inyo pong tagon o papa. Kinsa may nagsubo ninyo nga inyo pong tagon o po. Tubagan ninyo ang ilang pangutana. Kaya primo katubag, namoy violasyon sa inyong pagtawag o papa. Kundi ninyo na matupag sa ilang pagpanuliso o pagpakaulaw kanako. Doon ako itubag, pero dili na ko na itubag. Hangtod nga tubago na ninyo nga nagtawag ng Pope. Kinsa may nagsugo ninyo anak, nga gitawag man ko ninyong Pope, Papa, Pope. Kaya na may pangutana diha. Kinsay nag-ordina niya? Kinsay nag-ordina niya po? Pagka-papa, pagka-Pope, tubagan ninyo na. Kaya di ninyo na matubag. Naidako kayong violasyon ninyo sa unahan sa inyong pagsunod-sunod nako. Kanang tubag nga tinuod, dili tubag nga palusot. Kay kanang tubag nga palusot, makalusot man gani mo. Pero dito sa Ginoo di mo kalusot. Kinahanglan ang atong tubag, tinuod yun nga tubag. Pareha sa another pangutana sa usa ka tawo. Diin man siya po nagtuon anang kaalama, ako'y tubagan. Kaning kaalam nga akong isingkit, igura ko kasingkit ani sa kalibutan. Kung kini nga kaalam, wala kanina ko eskwelahi, kung tao
magtutudlo. Gihatag ni pinaagi sa daghang mga damgo. Nganong nahimo man ning damgo? Kay kitang tao, dili kita makasunod sa eskwelahan sa espiritu nga dala ang atong lawas nun nga kayuntang. Kay kanang eskwelahan sa espiritu, espiritu mo na. Eskwelahan mo na sa espiritu. Sabi pa, espiritu na ang eskwela nito. Mao kani nga kitang mga tao, dili ka mahimugso o kay espiritu. Sa wala pa kita ginpanganak sa kalibutan, ang Diyos nga buha nga daan o mga espiritu nga iyang gibuhat ay hanyang gibuhatan og lawas nga naa kanatong mga tao karon. Kanang mga espiritu mao kana ang paiskuylahon dito sa spiritual division. Dili ang atong lawas. Mao nga mahimo ka ng damgo pagbalik ana sa imong lawas. Kay ang imo namang espiritu mo'y nisulod sa espiritual nga eskwelahan. Ang imong lawas mabilin man sa kalibutan. Mabilin sa imong higdaanan. Mga pagpaling ana mahimo ng damgo. Muna'y tinuod. Tanawan ninyo si Jesucristo. Di pagipatay man siya sa unod. Aron mabanhaw sa espiritu. Aron ang iyang espiritu muadto sa bilangguan o muwal sa mga espiritu nga nabilanggo tansang mga lawas sa buhi pa wala man nagpanuo sa mga adlaw ni Noe. Samtang ang Diyos naapa sa paghulat sa pagpaino. Naabtan silang kamatayon nga niini ang ilang espiritu wala mawalihi sa kamatuoran aning kalibutan. Mao natao si Jesucristo sa pag-abot sa tagna nga siya musulod na sa espiritu bilangguan sa espiritu kinahanglan mamatay ang iyang unod ay dili niya madala dito sa espiritual nga bilangguan. Karon kay kadtong espirituha kadtong mga espirituha nga gikawalihan ni Kristo banhaw man to karon naaman to sa lawas ninyo diha. Ang mubanhaw ang mga espirituha mauman ang kaalam nga gikan sa espiritu nga eskwelahan. Mao nga kanang magtutudlo nga mubuha sa kalibutan ang iyang espiritu ana ginpaeskwela sa Ginoo dito sa eskwelahan sa espiritu. Pagbuha ana sa kalibutan ang iyang kaalam wala ninyo nga nanagtuon sa kalibutanon nga kaalam. Muna itinuod anak mga igsoon. Daghan kayong mga pangutana nga nindot kayo tubagon. Pero doon ako ay 12 katao nga gisangunan sa pagtubag sa mga pangutana ninyo. Kay kaning mga 12 ang ilang espiritu ana nag-eskwela na dito sa spiritual division o sa pagbuha na sa Ginoo sa kalibutan
kalibutan, sila ang unang ipangita. Kay nasayod ang Diyos nga diha niya ng mga lawasa. Git pasulod ka ng Espiritu sa kaalam nga makahimo sa pagtun-an diha kaninyo. Mao kana nga ako silang ipialan pagtubag sa inyong mga pangutana. So hito na ni sila manupag. Kapalo na sila tanan manupag. Pero di lang mo mutuo. Kay lagi dili man mag-match ang kaalam nato sa kaalam na inyong gitun-an o tagkilma, tag-15 katuig, tag-10 katuig. Di man mag-match. Busa ang akong tampag mauni. Sa inyong pagtuo, doon na may Diyos nga mahal nagulat ninyo sa langit at tuwa ninyo. Sa inyong pagtuo nga si Jesucristo mo balik mulusot niya sa panganod, hula pa ninyo. Hula pa ninyo. Sa inyong pagtuo nga walay tao mabuhi sa kalibutan kay mamatay, pabuta na ninyo. Dito mo kuyog, ayaw mo kuyog din ako. Katong tanan nga mga tao nga nagtuo nga mamatay usa maluwas, ay gyud mo kuyog din ako. Ayaw gyud mo kuyog. Pangayuan niyo sa Ginoo nga mamatay na mo, pero na mo maluwas. Pangayuan ninyo sa Ginoo ang inyong kamatayon sa labing daling panahon. Aron, di na mo mag-antos aning tag 60 kilos bugas. Tag 500 ang kilo sa isda. Pabutan na ninyo, dito mo. Kung man na itong husay, pag-abot sa panahon, ikaw, tao, tingka nga, adili ko mutuo ni Iabo. Ato ko mutuo ni Kibuloy. Ato sa Kibuloy, dito kang Kibuloy. Dili ko mutuo ni Iabo. Ato ko ni Phoenix Manalo. Ato ka dito. Ayaw pagtuon ako, dito ka. Dili ko mutuo ni Iabo. Ano mo sa Katoliko? Diya ka sa Katoliko. Ayaw pagpuyong na ko. Dili ko mutuo ni Iabo kay Sabadista ko, Baptist ko. Dito ka. Ayaw pagtuon ako. Ayaw pagpuyong na ko. Dili ko mutuo nga kanang yung lawas mulungtad sa kalibutan kay mamatay pa na. Ayaw pagtuon. Wala ka kay mamatay raw niya ka. Mabutra ng panahon nga mamatay ka. Kay mamay mo pagtuo nga hindi kamatay ni mo musaka ka sa langit dito. Wala ka kay makasaka na kapuhon dito. Hindi kamatay ni mo. Mau na ha? Mau na? Nga naman? Ngayon na naman. Kay giingon sa kasulatan sa pinadayat, ang magbuhat o maayo, padayon na siya pagkamaayo. Ang magbuhat o matarong, papadayon na sa pagkamatarong. Sa ito, padayon niya. Ang magbalaan, padayon na sa pagbalaan. Ang nagbuhat o dautan, papadayon na sa pagkadautan. Di padayon mo. Kaya tinuod, nato dinis kalibutan mo baro, pisan pa, o kamong tanan, magtabang. Dili mo kapigong. Di gani mo kataga. Bisan usa na lang, balhibo sa iyang panig. Yan ang tao na naadiha ang kinabuhi o ang gininhawa sa Diyos. Di mo kataga sa iyang balhibo. Muna nga, ako ko magdani-dani.
Sus, Ginoo, wa gyud ko mag-ingon nga tuo mo nako. Muna di mo kinahanglan masuko. Kay ako gani mong sultihan, among tanan nga mga preacher diha. Nga matod pa ninyo, piki ko, butbut ko, dili ko tinuod. Kay kamo ang tinuod, namay akong mga tao nga ni kuyog-kuyog nako. Salyawin na ninyo. Dayon dalihan ninyo sa inyong pundok. Sultihin ninyo ning mga tao nako nga kamo ang tinuod, dili siya ko. Ano ninyo pasibaha? Siya do masuko pa mo nako. Nga gisuko naman mo nako, ako ganing isabot niya akong mga tao. Nga kuyog mo nila, dito mo. Kanang gayon nga siya tinuod, kayang simbahan, pinukod ni Hesus Kristo, dito mo. Dito mo. Kay kanin akong mga anak, dili gini mo kuyog ninyo. Hangtod sa hangtod, dili mo kuyog ninyo. Matuman dayon ang ingon. Ang pagbalik sa anak sa tao, maingon sa mga adlaw ni Noe. Unsa na itong adlaw ni Noe? Doon na ba laing tao na nakasunod dito sa arka? Wala. Maayo pa ang mananap. Pronsin pa. Pero ang mga tao nga nikuyog sa mga tao nagbugal-bugal ni Noe, nahurot o kamatay sa tubig. Matuman. Dili matuman ng giingon sa pinadaya sa Juan 1, sa tanang mo tuo, sa tanang mo dawat, siya naghatag kung katungod sa pagkahimong anak sa Diyos. Di na matuman. Ang matuman, katunang ingon sa mga adlaw ni Noe. Mao nga, palingkamot mo sa miyaw, ani akong mga tao, mga tao na ako. Sultihin ninyo nga, kamo ang tinuod, dili ako. Aron sila magtapog ninyo. Ayuhan ninyo sa miyaw. Na may ilang messenger? Pasuli ilang messenger. At ninyo manumanuhan dito sa messenger. Pabitaw ko kay balo anak. Ay matod pas Ginoo pagbantay aning tawhana. Kay naigasangyaw niya sa iyang messenger. Pagtanaw na ko kay kauban man sa pared. May niyang pared-pared diri, iya na yung messenger, isangyawan. Ay pagtuo na, tuo man ang yabo nga. Butbut man na. Ay balo man kang kinsa na, tipo niya. Ay nagbalik diri. Ay nag-ipon diri. Kuyog niya dito. Ay nakailang ko. Ingon ang Ginoo, pagpantay aning tawhana. Kay iyang messenger, isang yawan. Ay mo misig pa, nabasa na ako dito. Tanan. Akuyog mo dito. Ay, ikuyog mo ng parin. Parin-parin siya diha. Pero nasa yung kasing-kasing karon. Nahibalo man ay pinaminaw mo ng light. Naminaw mo na siya light. Di man eh, di pa din ang muslim padilin niya. Ay makubaw na. Pero, timanin ninyo ha? Wala ako mag-ingon nga, kuyog mo na ako. Kaya nag-andam ko, o 29 ka mga anak. Nako. Kuha anak kong 12, napaibilin nga. Pila. Masa man eh? Wala na? Pastor, napatas pa. Oo, di ang tamang ka. Ha? Yaman pa. Okay mo. Kuyawan mo. Morning mga igsoon. Mga igsoon, kaning ako, dili man ipanghinambog, pero tuganan mo na ako. Kanang answer sa adlaw utak na 2033. Sa 15 ka na,
sa tungang gabi sa bulan sa Abib. Inyo na ning problema karon kung unsa ang Abib diha sa kalendar ni Gregorio. Dili na namo problema. Tingali, wag ilain ani nga hunahuna ninyo, butbut siyabo, hambog. Din man siya na nagtuon. Kisa rin magtutudlo niya na. Anak mo yun, may lain. Kitang tanan sa kalibutan, doon ay usa lang ka magtutudlo. Ug ang magtutudlo na to, mao ang Diyos. Lain-lain lang tao, gasa. Ug ang gasa nga kung gidawat, dili managsama ang kadako o ang kabugaton. Kay dili biya tanan propeta. Dili po tanan apostol. Dili po tanan evangelist, pastor. Dili po tanan tao parihang gidaghanon sa panon ang ginumala. Doon ay pangulo sa tag 100, tinagatos. Doon ay pangulo sa tag 5, doon na po ay pangulo sa tinagpulo. Kay sumala man lang sa gidakon sa gasa ngayang madawa. Mora puntoy angay niya. Mao nga kanang tubag nako nganong 2033 bulan sa Abib. Tungod kay ang imong tan-aw na kadtumang takna o pitsa bulan tuig sa pagtipak-tipak sa tinapay sa atong Ginoong Kristo kauban sa mga dosi diha sa lamisa. Mao to imong tan-aw. Kung makakita ka to unsa tong takna unsa tong adlaw sa semana unsa tong bulana sa tong tuiga, makakita ka sa iyang repetisyon. Pero di mo kakita kung unsa to, di mo kakita kung unsa ang karon. Kanin niyang pagtipak-tipak, katapusang adlaw to sa daan nga kasabutan. Pitsa 15 kadto sa alas 7 sa hapon, bulan sa Abib, tuig 33 AD. Mao kanay takna sa kahaponon nga si Kristo milingkod kauban sa mga tinun-an sa unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadora. Anang pitsaha, orasa, bulana, ug tuiga sa unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay libadora, si Kristo nagtipak-tipak sa iyang tinapay o nagpainom sa bino nga gikan sa ubas sa paras. Ngayang i-example nga daw iyang dugo. Ug miinom siya, dili na ako magainom pag-usap. Niining gikan sa bunga sa paras hangtod ngadtong adlaw nga ako magainom sa bag-o niini upang kaninyo sa gingharian sa akong amahan. Motoy dunay repetisyon. Motoy ritual kung siya magtapok na pagbalik sa iyang mga dosi. Gikan na ng takna, muisip lang ka o 2,000 ka tuig. Ay 2,000 raman ang atong palabyo. Mao, nga kung imong isipon ang 2,000 ka tuig, gikan
sa tuig 33 AD, pitsa 15 sa bulan sa Abib. Ang answer, 2033. Pitsa 15 sa bulan sa Abib, tungang gabi alas 12. Ngayon, tungang gabi man na diri, alas 12 man na diri, kay advance man ka og 5 ka oras sa Israel. Mao nga kanang alas 7 nila dito, alas 12 na to na diri. Mo na tungang gabi na to. Sa ila hapon, sa ato tungang gabi. Mao nga kanang preparasyon sa sambingay ni Kristo, kanang pamanhunon sa babay nga iyang pangasawon moabot sa tungang gabi. Nan kay ang gingharian gihatag man sa Pilipinas, sa tupag kanang tungang gabi sa Pilipinas na may kabo. Mao nga imo na yung tanawon, unsa may tungang gabi na to sa kang Gregorio, alas 12. Mao na itong ang gabi na to. Sa kalendar sa Diyos, unsa may tungang gabi? Sa kalendar sa Diyos, alas 12 hapon. Kay ang changes nato sa Pilipinas, dadkon ang katong changes sa Ginoo sa Israel, mo may changes gyapon dinhi sa Pilipinas sa kalendar sa Dios. Gikan sa alas 7, isip mangkag 5. Kay advance man tag 5, di alas 12 gina diri sa Pilipinas. Mo na itong gabi. Diha ni ana ang panahon nga iya na sa atong Misayas na si Kristo. Mag-ulan diha yelo, mag-ulan diha og tibuok nga mga ulan, ice nga ulan anang tuiga anang gabi una. Daghan nga ulan, mga manibukok nga ulan. Ulan pa nga mga luha. Luha sa kalibay. Anang taknaan. Kadto ra pong miduyo, kadto ra pong nakasabot. Kadto ra pong gipili ra sa Ginoo, dili pod kamong tanan. Ay mo puna-una nga entrante mo. Dili mo entrante ani. Kanang entrante ani, katurang gingon ninyo na ila. Mura entrante. Kana bitaw gingon ninyo nga na ila, mura entrante. Mao nga basing na po'y magpaila. Pailan mo. Aron mo mag-apil sa 2033. Bulan sa Abib, pitsa 15, tambong ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob. Aron nga, apil mo sa ihap sa panon. Bulahan itong nailan. Kaya naaman diri, ang kaalam sa Diyos, kabuang manis mga tao, kay kipakabuang man sa Diyos ang kaalam na iya diri sa kalibutan. Ako mga isuon, wala akong manghambong ninyo. Pero itong alam mo na ko, kanang katapusang adlaw, di man niya, kanang katapusang adlaw, sa katapusang bulan, sa katapusang tuig, sa usa ka libo ka tuig ni Kristo nga paghari sa kalibutan, pitsa 30 ka na. Ang katapusang
Domingo ka na. Domingo. Mao nga kanang unang libo, kanang unang usa ka libo ka tuig, kanang unang bulan, abi, di man niya, kanang unang bulan, o unang adlaw, sa unang bulan, sa unang tuig, sa unang usa ka libo ka tuig, sa ikatulong simana nga mao ang another 7,000 years after Armageddon War. Unang adlaw ang pitsa 1 ug ang ikapito ana pitsa 7, ang sunod nga ikapito 14, ang ikasunod nga pito 21. Nana ko'y kalendar o? No. Nana ko'y kalendar. Nana o? Ha? Ay, mga igsoon, din lang nato nila puson. 2 minutos na lang ang atong nabilin nga oras. Maayong hapon kaniyong maayong buntag kaniyong tanan. Daghang salamat sa pagpamati. Kini niyo ubos nga igsoon si Mr. Genito Yabo.